Inita sa panahon, summer na karon. December mo na dapat igulan karon ba? Hindi ka pay mo na notebook po. Init. Init na naman namin kasi rin waka bayad dira. Tulong, wa ka bayad dire, tulong. Unsa? Tulong. Tagana mo man anak pong kinsa man na. Adre si Boss Ginshen, si Mila, ug si John Lloyd. Sikot yun ang mga bata. Ay, grabe ka mga haso. Sabado karon wag ani direct para mo bayad. Ikaw lang kun boss kay sayo pa kayo basta no kato sa kuha silang sweldo ba. Sige. Pero kana si Iping ha. Gabi ba kay hilig ka nagpasa kana si Iping kana Dan Lloyd. Kana anak ni Iping. Pagilig na, alam lang, tawtod lang. Antay na bataan. Pastilan. Ano na bilin sa sweldo ba? Saan mo kadlaw ang duty ko? Nga 5 kadlaw ang utang. Saan mo kung kaurang kwarta niya? Katok tumulag. Tungagan ako itong utang. Ayo! Nas damulag diri. Ay, pati ka na anak ni Iping ha. Mga Mila, oh, sino ba na alay dire? Sulod na yun. Sus, kalamin ni may parang ko. Sulod na yun! Sabi ko baan puta ni mo? I-relax lang good. Pati na sagka. Paluloy na sagka. Hindi ako maluig. Tibihon buha ka. Tibihon. Ikaw? Di na ba sinihon, drum? Patay drum daw. Ambil ko na. Tugabot ka ron. Mapuno na ikaw ron na Look, ragod. Di ba, ngadto ko dire kay mumusta ko sa kong utang. Pidanig ko bayad man. Sige. May bayad eh. Wala damulag. Isa mo na. Piso mo lagi na. Muna lang ginabilin sa akong sweldo damulag ba? Idata lang sana ko ng piso, bi. Stila ni mo Mila. Usahan ko man ng piso. Imo na ng piso. Palit tagom nito. Itusok si mata. Lakaw na. Grabe, pagkadamulag. Padungagan na lang ko utang dabi. Padungagan. Nagsumbagon ta ako yung dang. Sabi naman po ka, wala naman kasing-kasing. Dako, wala naman ang tiyan ni mo. Ay, pastilan. Suko-suko pa, mura magagukod sa kuha. Relax, tabayan na, tabayan. Last. Relax. Kumuton. Ay, mo gusto ba relax kay kinakay ginainom na maintenance. Tama. Kalma ta. Diba, relax. Relax sa patutoy niyo mo dia. Sa mukha po ni mo gatang-atang, mapugka na daan mo. Ikaw rumindes magsuko asa man di kagikan. Ika ko damulag, nangutang ko dito. Wako pa utang. Wad to bugoy la damulag kay mangutang bugo. Ana, testingi lang dito. Wala utang, magkay tao eh. Sige, testingi lang. Good luck ka. Ayo. Nadanloy daw basin bayad na sa utang. Sulod. Pagdali dari Iping. Kadugan ni mo. Naabot. Ganyan ang pinabot ni mo. Sa iping gudoy nga, John Lloyd mo ko. Ay, si Patik-atik. Bayad na dari. Tayo na. Sulod na. Ulan. Bayad ko. Mo na ganan ako Iping. Yung bayad yun. Pili utang ni Dan Lloyd. 1899. Oh, 189 daw. Wala ra. Bayad ko. Bayad na yun. Ganyan na kasi yung bayad ba? Bayad ko ba? Pero sunod si Mana. Dunga og 200 darawi para sirado. 2,000 ba? Dungag ka. Lingkod re. Oh, no! Dungag ka na. Kaya utang mo. Pagkaimpas mo. Utang na buga. Tagam. Grabe mamunal man mangutang organita. Kung mo daw gani? Grabe go. Atik ra gani? Di mana nang kuhan listahan. Di kayo sige cagit. Tara na, mangutang ka. Diyan Lloyd mo ni bay? Lloyd! Ibusin-sin. Come on. Ano sa ka gulit pa ka sa ulo? Ngalan mo damulag dito kay mangutang unta ko ba? Nah, atog ba yung tako dito kay mangutang po ko. Ikaw, testingin lang. Basi mo pautang si mo. Ay, dali ra kay na. Gamitan na diskarte Lloyd. O ikaw, Bulat na ko dire, di ba makadala din ko. sige Sige, dito ka utang pa pa to. Oh, Tibala. abutan jud ka. Para na mangutang ka. Ayo. Kalma lang. Kututoy niyo. Kinsa naman na? Hindi lumabas mong bayad na. Nung saman ka oy. Sulod. Ay, ngayong hapon da damulag. Ngayong hapon nyo dira. Ngitag mo ulo nyo eh. Dumulag. Pili utang na ko dira. Ano naman mo? Bayad ka? So pagbayad na ko nga pa man kaniingon, pili utang ako dira. Pong, pili utang niya di Pong. Na, kamera ni ko utang 100 dira, 100. O, 100 na daw. Ah, 100. Ay mo ka 100. Undang mga ginhawa. Ang bungiro man ka, lugos magagbayad sa 100. So sumir sa like sa kuha. Lista na Pong, 300. Di Pong, dumagig ka 100 yung utang Pong. Di 300 ka nan. Bantay ka. No, ang ganahan ka na mo bayad dire. Humandungagan pa. Di, lamang kita. Eh, lista na. Gani harap. Manao, naro 300. 300. O asa mo 200? 200. Lalo na ko utang dira oh. Oh. Oh, wala rin ako utang. Ila ko 200.
Ano nga mga 200 nga 300 ba mong palista? Pag ganahan imong mga brain cells ba, bulukan mo uy. Normal kay 100 na yung utang, panawakan niya 200, di 300 tanan, di na pa tagon siya 200. That's correct in answer. 200 be. O, daro. 50, 100, 200. Ano kayo? Okay, bayarin na. Okay na rin. Oh, bayarin na sa semana. Oh, bear na rin. Salamat kayo. Kaya mo skin eh. Di na ro si paabot diri ba. Biguro ko ka utang ba. Wise na ko. Ano dik utang mo damulag lagi. Lah, boyong buskin jing ni gunsa ani mo. Daw. Grabe korupta na jud boy. Daw eh. Forma ko bi. Pura balik to ko damulag. Bahala ka dira dili ko eh. Abi ko sa makaisa sa to ba? Tugo sa makahiram sa to ba? Kahiram. Astang rama. Ha? Ano kahiram? Tanawa ko na 300. Lo! Nakuha 200 ato akaw! Gisbus 15 oy.